Hi guys, good morning. So karong adlaw guys, mao naghang follow up check up og atangtangan na pud karong adlaw ag tahi sa ang samad kani mga stapler nga gipang kuan dere sang samad. So karong adlaw Isa sa nila siya di kaabot. Good morning, Ilikim. Morning. Good morning. So, karong adlaw guys. Atangtangan na ag stapler. Salamat sa Ginoo nga matangtang na siya kay ngilo jud sang pamati guys nga nay nga ni bitaw na stapler ha magunitan. Ngilo sa pamati. Kumusta ag batang, baji? Yan, mamahaw na ta kay karong tataod di naglargas mga kuyas guys. Moadto na pud mi. Pero sa Jumi ba kay haga ka og mamuntuhan dadto mapasmuta dadto hinuwat kay daghan ka og pasyente dito ubay sa dun milyo sa mazon nang sa Jumi karon sa Jupon mi uli. Pero mohapit sa Midares ang health center guys, there is Alicia o Hay maligo. Bisa ka maligo uma na. Di isa man ka magkuan bang kay kuan pa man imong klase. Ang test Merkulis pat pa no. So mohapit sa Midares kuan guys, health center na Midares Alicia. Kay mangutan ako og motangtang ba sila ingani. Kay motangtang sila ingani kay naman pa yung mga nurse diha nga mo duty. Di na mi mga tulid to kay hagaan ko dito pagbiyahe ba kay magsige mag-undak magsakjanan na labi na pasahiroan was la kay bawog na nga nang pasahiro nilang gipang operahan mo undak ay sakjanan may hang kakuanan sakit maundak sumuta na mi dadto mahapit mi dadto karon og mo tangtang ba diha sila kay anha na lamang ko diha patangtang Nga batong. total ko ano man lam ni siya follow up ko ana laman na may doktor karon Lunes ay sus ano nasakto pag si Ilia mag ipa-check up si Ilia guys kay isang ubo lagi sa moto ko gahang ubo na pa koy ubo og sipon Ginoo ko di lang man na kuan guys na lang man pag ngahang ubo masig arang katuwa na sang bubunlan kay rang sakita lagi inig ubo mo mabidlak gahang kilid mahoday tanin zo nilaw uy batong og alukbati na guys nilaw uy batong og alukbati sa kabuntagon ang mga kuyas to pa nangaligo do sapa Batong ka. na guys I love it alukbati ano guys ang lanlanon pag alukbati day yeah wow dala guys ang yummy alukbati mahaw higop nagsabaw kay na may kadyo higop og sabaw alukbati ang mga kuyas tora sila sapa naligo dito sa mga labhanan itong sapa nga gamay ba kaya wa mi kaabot rin sa aga sa tubig kinamata mi alas 4 na mas kadlawon alas 4 alas kabuntagon mahal ka maglanlan sa kukulay guys kaya wala pagkuka pupo delikado dagdaghan na ang imong tubig Ma. Dako ang bagong. Kuno tagduha ka adlaw ug ka kuan. Pa, dako Kay tulo. gahapon pa ko kalibang kinahanglan karong adlaw makalibang ko Papa. Dako ang bagong basa. Kimi dede kay mag-check up karon day ha check up ta karon pero mawa na ng imong ubo no. So kita-kits naman tayo doon guys. Hindi ko anong madulong ng taon o anaras among health center kay di na magbiyahe-biyahe og ladyo. Ag ka na magong biyahe mo ihang kakuanan kay mag-undak-undak ba ng sakdanan. Sakit ang kilid mag-undak-undak. Maka ang tang motor. Kaya mahinay-hinay naman maka control mo kahit na dun. Sakdanan, di pasahero. Di, matabang. Pabulhot man nag sakdanan. Sumato na mi guys. Nabsab na. Nginabuhi ka mga kanding. Ito guys. Ngitkit sa buwak to ah. Ito ba to? Kita ba? Ito? Ito nang ngitkit sa kabuwakan. Skimya, tamang gikudog ya. Buwak ang
Para plinay ka na iro. Ko. Siya sa mga biyadjeng gamatoy ah. Malipatid ako. Hoy, klase. Kulit pag ila. Panami guys. Mapit sa Miss Center. Madulaman taon ug gunit sa ko ba. Madulaman taon ug mo kuan sila diha aron di namin magbiyahe ug ladyo. Diyan ko magbiyahe ug ladyo. Ito ba karon dagila? Exam nila. Ma. Hoy classes kimyat. Lunes Martes kay schedule man ni ja Merkulis na. Katong si Paano, katong ina niya. Kinsa man si? Katong bang ina na, katong linggo pa to. Tara lang sa ugas nga major kay dali ra ukbon. Katong bang Ayubon. linggo ba to? Ha? Ayaw bun. So ato na mi guys. Diyan ang pilis ng outfit karong adlaw. Camila Dalton guys kaso wow, ari ko center. Siti Angel kaya sa mujuti na ko. Singitan ko, ay, ano mujuti na ka? Huwag man sila diha ng lakaw. Siguro sila kayo man diha ilang sakdanan. Sumuagiran. Dadari pa, mi. Bag, mutan ako. Umukuan mo sila dari. Center. Walang taong munad sila. Munad ka na bang mutang-tang? Tangtang gina. Lagi, mutan ako rin. Uy, ako rin matangtang ka na. Piaw. Lesson ba? Grabe ka. Papagabril ko ni utang-tang. Ato ka dyan, miss. Ato ka dyan ko doon, Emilio, guys. Di pwede dari center. Kay ipangutan naman ko follow-up check-up papagad na. Amagin na follow-up check-up pagad na. So, ato na laman dyan kuno dito. Mga tang na mixak dyanan. Palawang. Magal naman tawag na pa yung doktor dari. Sa mga center, maraman. O panagsaka naman na yung doktor dari. Kay busy ka sa seminar. Tang kami dari sa kaganan guys. Tang mig series. Series or say available nga mga to. Series, jeep. It's na. Hambal. Tay motor, nagpapagabril yung drive-an. Di man po pwede pang travel o lazo. Kaya basin din sa islong agligid. Ha? Baon ko kagwanta biyahe. Ay, darapos pang dee. Ay na may guys. Pag-driving. Tricycle. Padong na may ubay. Guys, then na miss Don Emilio. Oy, gino ka mong bata amo ko na ipa-check up, guys. Mong badring gamay. Check up karon. Mga ubo. So, diadari. Dia ba dani pa? Check up na. Mo lagi. Masinin sa kuha na dani ning balhin. So diyan na dari ang UPD guys. Sibal hindi ay hindi na mauda to sa magingatuan ganina. So kami dari pa doon.
Naghanan na nagpa-check up na. Dahil na Miss OPD guys. Magdahal ang schedule karon. Nun sa bango may kuan, may surgeon karon Lunes, ugma pa kuno Martes, mubalik na pag ugma, rumatangtang ning stepler ng sangkilid. Unsa si Elia na lang may mag-ipa-check up guys ya. Kaya sang ubok sipon, ilanat. Managit so dari pa-check up sa OPD. Managit so dari pa-check up. Jangan schedule kay sakto November 6. Sa kay surgeon ugma pa man kuno. So ugma pa guys ang surgeon darhi. So ugma mobalik na po dari ugma. Kaya ra man nang akura. Si Lia, check up na si Lia karon. Padiguro pa check up isang ubo sipong hilanat kaya delikado. Tanawa. Manami pa-check up ni Ilia guys. Dia nag-isang mga resita dia dari dia. Pamoxiclab, cetirizine, salbutamol, paracetamol o ikuanan pag sa vitamins. Kanin palitan isang vitamins karon. Yeah, vitamin C plus zinc. Inday asa ba ka? Ito nagdagan-dagan na. Sumato sa midadtos. Kuan guys kay agamang Dia mas rap-rap dari na admit. Kay na kuan na gitahang panit. Naan sa papakahitabo apa? Ning silab og kalit. Ning siga na. Oh, so dia dari rap-rap guys kay na kuan ni jahang panit. Kay ni silab man agilahang motor na napagasilab ba. Ya na may mga kuan sa mga bata. Mamangidritso dari kay labong di anang midarhi. Ditso midari lila ni rap-rap. Dahil na may rap-rap guys. Kim, dahil may gagaw Kim di ah. Dahil guys, si rap-rap. Pag-hi ni Mama B. Na hi Mama Maribek. Diyan na sila tita ning abot dari. Na hi. Na signal dani? Oh, binta ka na signal dani. Okay na rap no, muli na ka rap. Muli na. Ha? Ugma. Muli na ko ng rap-rap. Binuo ko. Kaluuin taos batang gamay. Di na ipakita agad sa paso guys. Kaya grabing luuja ka adyo. Na sus Ginoo. Salamat lang sa Ginoo kay first degree na siya. Wadya kaabot ng taon sa kuan. Salamat Lord. Uya oy. Di ada kas kuan rap. Di akas pronset. Aw naakas ka ng kuan dyan. Sa katong naitangki. Ay Ginoo ko. Uy, sa mga bata. Uy, ararabad sa ni Kadyo ka. Posit ka nito ba? Ha? Kusag Kadyo? Sus, Ginoo sa. Arang ni mong hadlig ka. Ni mong hadlig ka. Dihila ka. Oh, Ginoo ko. Yara to gamar, pasok naman kamot ka. Simulan. Napasok kay jam. Pero gi-spray. Sige naman. Pero dihay nakakuan da sunog katong kuan. Masih pag ko narato ka gasolin boy na. Oh, dapat tutugi. Ano di pang kuano? Kay uga ko, nagrabe man tong delikado ha. Be, mato na mi be ha. Mula aglam. Mula aglam na Miss Inzo ha. Di ako. Thank you, Wati. Mula aglam mi dadto be ha. Kay ba babay rap. Aron, babay di. Babay pwede, anak ko. Babay, gisakitan na siya sa samad. Gisakitan siya sa samad. Babay di. Na bye-bye. Na mo sama-sama kay narabad ko injik. Babay di. Ato na may be. Mare sa milong. Sige te. Ta, keto na among budget nak sinamo. Wala aglam Miss Inzo be. Pagawasan na sila. Uli namin guys. Kay Nag-vlogger ka? ting paniud to na. Hawa na gamang bata. Gisapot na. Gisapot na gamang bata. Te mara sa mi. Gisapot na si Elia. Nagguan na commute rami. Guys, ipandong na day. Uli na mi guys. So amo na nakatanda kaming rap-rap abi na huog nanguli na sila, nakauli na sila das sa tong adlaw, so di pa day sila darhi. So en taw luoy kaadyo kay ni silab man in taw nagilahang kuan sa motor kay napaga sila usa diha man agbata dito sa tangke. So ka nabit ng motor nga kanang karaan sa tong motor agab karaan ta tong motor ha.
Batak na ba yung kuhan? Ay, wait, takap sa spark plug. Gawad niya pag nga pagpasok tubil. Napatubil sila guys, delikado man sa kaadyo. Dito stang kigi butang. Susing sila ugman na nga na agbata mo na darin sunog. Kaluoy sa Ginoo. Salamat sa Ginoo nga gizan taong kinatao ang taon makuhan diri ra sa mga paa. Moy na kuan sa kaadyo. First degree burn. Salamat sa Ginoo di kaadyo yung dako agkuan ba damit. Salamat sa Ginoo kami taon pasag bata. So manguli na mi kay sanay oras. Hapit na alas 12. Wala si Leia nagkuan-kuan na sapot-sapot na. Today nag-isang tambaw dari guys. Amon na namin yung hapiton dari sa pharmacy. Kaya ni gumaan mangluli nami. Kaya gako ugma mobalik ko dari ugma. Way klaro ang schedule. Uy, o man day surgeon. Kung sa may pharmacy guys kaya pang mga hapiton nag-isang tambaw. A few moments later. Guys, nauli na midas bay. Sa kimyat. Yara isa mga resita guys. Tiya. Napalit na namo. Ko amoxiclab. Kari diya. Ag isang mag-inom dani. Buntag. Og. Hapon. 2 times a day man sa imnon da guys. 2.5. 2.5 ka daghanon. May jang tambaw ni kimyat. Ko amoxiclab. 2.5 agi jahang imnon dani kay medyo taas-taas agi jahang kuan sa tambaw ko 150. Ya di apay kuan. Cetirizine. 1 times a day padong ni matug. Salbutamol di apod 3 times a day. Humok ni sigang ubo. Kana paresita pag na vitamin C kimyat guys, vitamin C plus zinc moy gi ko ani doktora. So apan ha mapalit ag vitamins. Kalimot ko ganha ito sa merkado. Ang ipa ko ang papagabril karon. Sa pangalan Na paracetamol. So mo to siya guys ag mga ko ani kimyat. Resita ni kimyat ganina. Ko amoxiclab, cetirizine, salbutamol, paracetamol ug katong jang vitamins. Salamat kadto ni doktora karang kadto kabeutan. Migo sila sa kimyat. Salamat kadto dok. Unsa guys, agahang follow up check up ko rong adlaw wa ko ma-check up kay wa kuno diha ag surgeon. So ugma pa. Ugma man day agi jahang schedule Martes ug Bernes unsa. Agdara sang papel kay nakabutang kay November 6 man. So nasadop sila. Kung ako lagi taon pag kay kung nagbunta ka mo na lagi atong schedule ya, nakabutang dari guys November 6. Di aman sa dari dia. Oh, follow up at OPD November 6 na November 6, 2023. So ugma pang adlaw ag schedule sa surgeon, ugmang adlaw pag schedule sa surgeon guys, Martes ug Bernes ang gidahang schedule. So ugma pa ko dapat. Pero okay ra pud nga ngadto mi kay si kimyat lagi rong ma-check up pud siya. So kaloy sa Ginoo, salamat kadto Lord nga nahuman nag-check up diyan ay tambaw ni Inday, makainom na si Iliada ni karong adlaw guys. Salamat kadto. Na kanang liwang ra ba in taon. Isang ubo lagi arang kalain na isang ubo. Diyan ay isang tambaw. Salamat sa Ginoo kay okay na. Naamang ko'y ubo na may halantan man. Oh, lagi. Gamay la ko noong kanakaon luto. Ang kinahanglan, mo eat og daghang vegetable. Yung si Doc, no? Nagresitaan na si Jag vitamins ni Doc. Salamat kadto, Doc. Ang kadto kabeutan ni doktora. Pamaniag ko amoxiclab kimyat. Yung sana ina na ko. Ano imong imnan unsa 2.5 kay taas-taas ijahang kuan sa tambaw guys 457 mg Puro gamay per 5 ml. Saka tunga ra man kay timbang ni kimyat kay 13.5. Us. Hindi ah. Kung bata ka. Wala maadyo na lagi kabi. Hindi na dahil pa isang kuan na rin guys eh. Ta. Isang cup. Pa. Salamat ka adyo Lord. So ugma, mubalik ko ugma guys. Ako na lang may mubalik nga dito kay si Papa Gabriel karong adlaw. Mularga sa nga to Valencia kay sideline og kuan si Papa Gabriel trabaho. So trabaho sa Papa Gabriel ito ilas ate magpintal. So gaan naman ang trabaho pintal. Kinahanglan man jud magmas pa dir. Kinahanglan jud ka magmas. Nagbaghaan taon daas Papa Gabriel ug amang sugno dari. Agamang hiyon, magkabaw. Si tatay sa lamay amang papalihugon ug pa lugway. Si nanay, ni-purpose nanay nga siya sa lamay manglabas ang labhudon. Salamat kaadyo sa mga manikanan nga may pasagdi. Thank you kaadyo Lord. Kanong tatad mo ito sa Papa Gabriel. Balin siya. Nagawan ka papaday. Ha? Nagawan ka papa. Ha?
Sa? Mingawan kang papa. Saan? Mingawan kang papa. Di. Ay di, tiyaw bag di. From uli, ang paspa Bernes hapon guys. Sabado Domingo, mas laysad. Yung karon di. Matuwas pa paro, naranganas pa pa. So ako ugma guys, ako na may mabalik na tos doon Emilio. Ako na lang may balik ug mga adlaw, sa akong ibilin si Kim Kim ni nanay kay di masilbi ubad-uban na unsa arang inita kaadyo kasamot sa islango makasamot og nairangkaso grabe inita nga lainin kadug init guys. Wa kay iba na ni sabay. Pero kas ubos kay Kuya di ay. school man sila kuya. Kay si Lia Merkulis pa man jahang schedule sa jahang test. So Merkulis na ka mo school, labanan ka na ha. Naram pa daw sa unahan guys, basketballan lagi sa hang eskwelahan. Di. So guys, more na mang vlog karong adlaw guys. Salamat sa inyong pag-uban namo. Thank you for always watching guys. Bye. Bye-bye na day. Bye-bye. Bye guys. So makita na ninyo sa Papa Gabriel dito sa vlog ni Ate Monica. Nga to dito sa Valencia guys. Amping dito pader. Amping dito sa imong trabaho. Tunas Papa Gabriel guys. Bye na. Bawa po tadlaw. Sa? Ito lang gatat bigas. Oo, napampada na. Kami na dahil magtuwas lang ng chicken. Daan sa? Lipap, iso sa tambaw sa ngipon. Mura, ngipon sa mga pinagkadaot. Human. Surprise. Nagbatang mingawon, ni Papa. Kaya dahil, dali rabi tapos Papa mo uli. Bernis hapon mo uli mas Papa kasi pag Domingo, may laysod. Bernis pa sa hapon. Ang kalimot. Hindi ko pag matalagi na tigas eh. Hubag? Siyaw. Manggo po nila. Tambal ni jahag minti. Okay. Ito bang mango ba silbing ko pula? Hindi ko ka. Si kuya, ibigay Wala lakay. Day. ang iso. Ha? Ano sa man? Na, bitik na imong kunot sa ipok. Manas Papa guys. Kaya mo muna eh. Ay, agoy. Bigyan mo. Pila ba magdiga mo? Nasala mo na yung agas ng tubig, buhay problema. Bye-bye, Papa. Amping. Kadaag na ni mo? Pa? Kadaag ni mo? Bye-bye. Pamasay eh. Hawid. Bye-bye, Papa. Ano bye-bye ni Papa? Kalakal ko. Sun. As Papa day. Work na Papa. Muli man to Bernis hapon. Ha? Di man to dato yung papel. Tanawa dito ka.